some noise! Salamat sa itong venue karon, Azul to Subuwa. Salamat po si kong DJ for the night, Daiho! Solid. Available na itong merch karon, Kapolo, Bully, o uban na itong merch, pricing CDs nasa gawas, gubat resale ticket nasa gawas. Sa akong wala, gikan sawang ug parto. Make some noise for real, John! Twin King, Sarbil, Aero Tattoo Clothing, score sa unahan. Support 20 Village, Bermuda, Expert Records, Ingso Tattoo, Band, Travis, Merox J, lang sa mga agaw na tunay na ba? Sa akong to, manani sa ginong tambal. Gikan San Fernando, make some noise for Zenix! Yo, shoutouts si Berro, Balukos, Banhorn, Bisnipe, Climax, Pro, RIC, tanang taga Skin Gums, tanang kamansilis, tanang amigong ni suporta kabalo na mo kinsa mo sa akong special someone. O pa rin sa kayo magtambal eh. Manang Cointos, Dauril Jan, piling niya na si Zenich. Yo, minaw daw, judges! Stricto ta sa oras sa tournament. Yo, first round. Agdres Rapolo, aging suporta nako sa rap, ihalad nako imong ulo. Game! Karong gabi una usas pito ka hari ang ako lang katan ug corona kay lagi membro na nis pito ka hari mong idako sang ulo ning bataa. Feeling na kay taas. Pistang tangon ko na imong gitayan nga corona kay para nako pagkaon rati ka. Prutas nga bayabas mong kahombre ayaw paginilas. Kay di kasi way kurat aron matawag kag pobre pero hilas. Membro ra ka oy bito kundi pa kahingpit nga hari. Katos range mura ra tong sitom sa kulon. Mangusar ka kapito sa hari. Pero magmistulang pito akong pag-ugkat si mong baho ronter. Bulgar imong mga kakulian nga gipangbuhat mura kag si Janet Lem ug ako ang imong whistleblower. Okay ra man ta nga imong gitukog ang uyab ni Mills buang ka kay gitukog man po niyang imuha. Pero imong style halapta kayo nga ni Reza nimo gikopya baga kay kag naong mura kag China. Di makontento kung sa iya manguha pag yung laing isla. Kay lagi gusto ning mulabaw sa range. Kinsa ka si Ranger? Pwes ako mas highest tawga og ranges. Piste ka, di ba si Range may mong gisaligan parting sinuwatay? Nya gusto pag mo siyang labuan pagkaatay. Siya yung nagsilbi ni mong amahan, unya imo bagid siyang giunay. Hudas ang galawan, pues balian ti karon og sungay. Maong patay karon kay sa torneo ako imong nagalgal. Unang sabak nako sa Rapolo, laglag na ning animal gipangtagaan kog info partis imong kahigalpar. Pero na ako'y respeto mong ako na rinong ibulgar. Kaya di ko hilig mandaot og amigo. Di ba human sa uyab ni Mills, tropa ni Zel na sa imong kachar-char? Pero ay kabalaka kay mataguan kog sikreto. Kato imong comfort ni Rose pag away nilang G-Block. Ato-ato rato rin na may balon si G-Block. Kabuang iyang kahadlukan kay kandingon ning bataa sige sakto ng kabuang kay basin mabuang ka. Bali-bali ka sa akong bali-bali di nakakabila-bila. Kay sa atong bugno siguradong bunog ka kay sa akong pagunog. Bisag unsa ka ugbon si mong depensa gupuon pa. Pahakas kada hapak katag imong utok sige hakpa. Babara nimo ay bugaat sa flip-top di kabatog mo nay tubag ni Enigma. Hindi ka pwede sa gubat, pero di ka gubat sa imong linya, dapat ni mo apilan, gubta! Na isa letra! Di ka kabalo kung kada ni mo duwa, nakagipang andam nga flow. Ay na naipadayon, kay wa na naipik, bisag unsa pa nga klase sa flow. Gandaman ako na daan og bayo flow! Sa ako, wa man kay tahod. Si Rin siyang sitob, pero ikaw to ang tanod. Bose mo linya.
Wa ba ka maglibog? Para mo tuo ka. Uyab mi ato daan. Si Mills ang nangilog. Og si Mills ang nangilog. Og nianggulo ka sa tong kuan ni Zel. Bugo ra kay kastanan. Before sila nagkaila ni Zel, uyab na midaan. Karon sa kaupat nga naglagbara. Nakoy upat nga tagakon. Hilaw man o madili Dam ko mukaon, salamat sa kahigayunan. Ako na lang jud ni nga suliton. Paluag ginadaan ang bangko, Tol J Black. Kay dili na daot ang mo kampiyon. Rapolo game. Yay! 7 Kings versus Reimer, ha? Para na ako di ka mo epek. Wa pa kay nabuhat nga kanta. Samtang ako, daga na og napabilib nga makadaog ka sa ako, ha? Sure ka? Asa dapit. Swito na ko sa kada tikang samtang ikaw nagkaton pa og gamang sa banig. Kay imagine ra gyud. Way nabuhat nga kanta. Pero nakaduwa og rapolo. Walay video nga battle. Pero nakaduwa og rapolo. Wala ni sinog 16 bars challenge. Pero nakaduwa og rapolo. Mao usara. Ako masulti sa imo. Bagagnaw kay ka brother, di man ka deserving mo. Battle sa rapolo na alang gyud kay GI nga baker. Motherfucker, di ba idol ko nimo? Sakpan ang tinuod. Sip-sip ka halos taga-event na lang. Mura na kag mabayot. Kay fan ra ka na ako. Real talk, wako'y paki, wako'y labot, wako nang ina. Hanglan diri og fan. Naanad kog halimuot. Patyunono ning kontraha. Kay usa na pito ka hari ang niantog. O tingalig dagang gapa. Law man nga torna pero mismo sa ilang linya maglisod pa. Sila og sabot nga numang gyud ba. Nga gitari man ninyo. Yawa di man ikabalo nga mulabok. Gato og guro ang naa na kas babaw sa. Gato ka? Ha? Basig ikaw ra kay sabog. Kaya ako si Rijan. Sige, danay akong asa, pasikate, pakita, sige daw, be. Di mo makaya, kay basta mamulti, metaphor flow, nga, ingon na, di ka makabuhat kay Papa, katawa, ra ka perme. Gato kay sabyan, di ka pakatawa, diha ka na sayop, di na ko ibaylo ang tibuok na akong pangunahuna para lang sa sinsilyo ni mong pangutok. Gabas klaro kayo, ni Anggol ni Og, sonsoon ko ni Range. Wala nga kabalo nga lahi may estilo sa pakigpinaksitay nga nung sunon man ako sa Range. Naanad kog dinulitay para ali hinot danay. Taog kusog wa ko'y pake ko mabughat. Andam ko makig-battle ni Mubay. Hantod sa ang kamera kay malobat. O basic ra ako ang rounds. Importante kada linya kay manukmag. Kay kung magpalawm-lawm kay ko dire. Basig di nakakatugyad. Og last, siya day si Glenn Montibon. Apelido kay malinaw, mao ni tinuod nga pangalan niya. Mao sa kadaugan ako ron, magsaulog na ta kay malinaw pa ka sa pagkakaroon human ani nga battle, malubog na ka. Time run to, snitch! Daghan ko rin siya kanta. Hala ka na. Pagkagiatay. Tulungan ka sa lyrics na magbinangkal tabay. Game! Game! Hey! Game. Usanis mga MC nga sigig pinamay bisag wap ay napamatud-an. Kusog kay musita sa Joker ning yatay kinsa ka si Batman? Di man tadi kahilig og naay magpakatawa bay didto na lang takas minatyan. Tapos di pala ka musukulay kamay mong hapson. Pahanlok naman ko din siya katawan dyan. Sukad atong giingnan siya sa aming amigong Amerikano og hey, I'm back dito sa buwangan. Purti tong late layats kanahan. Nalaan ko din siya buwang kay kasi syagit og ginilo bisag na sila santakan. Sila lang ako din sa buwangan. Kay sa una nasakit taon din siya dinggi. Lala na kataw kay lala na daw kay ito kay magsuka na mag-check tai. Abunuhanan siya dugo mo to yung papa may nangitaw paagi. Imbes sa kabagrang kinahanglan nagidasi ang papa usag yung kabalde. Ug makuha ko no napa ko ni daghan smorge. Balner ning papa ni piste mo kung manginhanglan mo dugo. Duo lang mo ani bisin pagkapinan pa mo atay tungol ba daw. Kadalakaw po sa FB mo inaandan aning kolorom. Busog ka pirmis pagkaon pero sa pagdagad patay gutom. Mopil ba gino music video bisag wa imbitahan. Katong kanta ninyo nga mao ni Kuyaw. Ang Kuyaw katur gitong imuha. Sayang namon ta kay real si mong pangan dyan pero ay mong mga amigo ilang na feel kay kabaliktaran. Kay gigamit ra nimo sila dong imo rang gipahimuslan.
Pwede sa mga amigo, ani tawag ako ninyo Gioong. Ikis ni nako inyong peking kaibigan. Kaya di man ni siya gusto gagwa, gusto mo real talk mga bra. Di ba sa kanta ninyo ni Mills nga suga? Si Lisbeth man to imong lablab. Ni brand out dito nagkalit ang suga, pag sigag balik sila na sa ni Mills ang uyab. Monay klarong amigo, kulab sa kanta, hasta sa hinigugma. Ibuang sa di ka ni si Lisbeth, bro. Abi na tama na ni Sandra. Wala diha, pinamay man kay tanan, ngayon sa feeling real dyan nga, paspas kay kamuspit, pero yagapon kang nabiyaan. Post na yun sa FB, di na kumuduwa. Nalagulsa makadiriw, yawa. Magsige pa yung panghambog siyang mga bars, nga gipang Xerox, mura bag nindot. Okay kay maminaw, makanahuna lang kas naong ni Mirox. Ay pag mubalik na lang kasaraprakan dito si mong papa nga si Innocent Lux. Kay Dres Pangkolo, dito kapatambukon, maong ako kang gidaot. Ya, gusto kang flow. Nasa kong flow din da. Di na ni mapuslan, di na ni taman, di na ni mausban, di ni kalahutay, di ni kumahutdan, kanya ako shotgun, baya ang isudan, aron ka mamatay. Dili kalumaan, dili nakataman. Dili kalumaan. Kung tabra ka sa round 1, ikaw ang mapukan, maong goodbye. Di ko rin mo madutlan, gaya ka ni Sobra. Di ka ni matukan, pati real dyan. Get die! Nice. Karong sa round to na, di na ni makapugong. Bisag di ko Englishero, makapadugo ko og ilong. Ubay-ubay na ako gikahon, di na sa gisudlan nga battle. Kayong kanus ati katumban. Diya pa mahugaw akong standing. O diya pa mahugaw akong standing. Ganina na ako gisugod og haling. Makapasok na nig makasamad. Sa sobra nimo kahangin, ni samot na og dilaab. Kanus sa asol ka na saag. Makaingon jud kag dinaa ka mo usob. Makaingon jud kag dinaa ka mo makaingon jud kag dinaa ka mo usob. Makaingon jud kag dinaa ka mo usob. Sige pakitaay ko kusog. Kung tinuod ka nga angas. Sige pakitaay ko kusog kung tinuod ka nga angas. O paspas ka mudagan, pero naapsan ka sa malas. Naapsan ka sa malas. Gusto ka maka-champion ito ran, abdan ka sa malas, gusto ka makamubing up ani nga torna. Sige hatod di ka sa taas, mas maayo dito sa langit, malinawon walay gubot. May dalang pud ba makaanak kasi mong kaugalingon nga, nakitaas nga naabot. Hapit na gyud ka mabayot. Sa sige chat ako sa social media. Kay lagi pildi na sa daan. Kay daghan kay sa problema. Problemado mapud ko. Pero tanan akong gikaya. Problemado mapud ko. Pero tanan akong gikaya. Problemado man tanan. Di lang kakaibaw nga mo dala. O diya pa lang nga ang gulo. Mailan atong kalahian. Maayo kay mo battle. Sige atong pakpakan. Pero nabisto na kanamo. Nakita na namo ang kamatuoran. O maayo ka sa battle pero sa tinuod nga kinabuhi. Ikaw kay talawan. Ug speaking of talawan, sa droga ka ni gamit. Kaya adlo ka tubangon ang mga problema. Lighter og foil na ang gamit. Mao di lagsik kining bataa. Para nako di ka bagsik. Sa lignisod ka ang butanga. Di maruta na babay ng bisyuwa shit. Ano araman ka na higugma. Tay amigo man ang duwa. Maong paminawa ko. Di maniwa sa iwit ang pagmahay sa tawo na sa iwit kung yun sa nimo, imong kaugalingon pagpagto. Time, last round, Sinich! Sige daw kog chat ya social media sir, may mag-una-una. Druga, kagajaman tang duwa kaniha. Pag sigig syagit, murag nanari, bisag ang punchline way lami. Papansin kay ka sa crowd.
Kay lagi daw sa ilang grupo dapat nga hasi bisag ang linya bati. Ingon ana sila ka proud. Magsigig palamlaom ning linti aron ingnon nga gahi narakas baybay do imong tingog ray nagpaloud. Gustong magpakahiro ning iro ni range nga gibuhi nagtuo siya ingon ana ra kadali wa siya kabalo nga sa battle rap. No pets allowed. Kay sa gagaraan ni feeling hari sa Jason na sami. Kay di ba kaduha ka gitagak ni Cloud? Sa kadaghang gustong mosulod nganong kini may imong gipain dyan. Wa man nila mi, wa na lang taninimo patungahay mo na lang buta kung gipain dyan. Gilaog kanilang way taga literal nga ila kang gipain dyan. Mura ra kag dami nga sakong pana gipain dyan. Wa pa ka mahinog herbis ra kanila ahat. Mong di mi mahibo nganong way lami imong suwat. Unya na pag hinambog kung imong linya ikaw na ginagbuhat. Mga letra nako mulubong si mong utok ni mong uwat. Mga letra nako mulubong si mong utok ni mong uwat. Mga letra nako mulubong si mong utok ni mong uwat. Kay halata kayo nga sundog imong style murag bulka kapilit. Di man ta kayawi do pero nganong gusto man kang maduplicate. Kabalo ba mong napil sa bracket ning abnormal? Aron makakita mos dinuwaan ni range nga di na mo gasto pag mahal. Seryoso ko ako nay maninuod kung akong simod nay magsugod og kusmod na ay mga mudmud ngipon mga pudpud lawas manlabod. Wa ko'y puangod kuruna nimo nga gigukod. Bala akong itaod. Katilaw ni Ropait, magpingit nis kasakit, kada nakospit, dulot sa panit, bara nimong napalit, sobra kapilit, imit, gamit, puro shit, di kahit. Gabaga ako sa init, sige gunit, taman mga panit, multi nga hait, sa crowd akong idalit, aron ang 80 nga tikit, masulit. Magsyagit nis kada pahit, paksit, ning bata sa salida nga kalibang ni Rogigit. Huwang pakas baed o sa kamahasa, aron ka makat-on more practice please. Kaysa kamubo nimo panghuna-huna, mura ra kag kawatan nga maniun kay mong naibawan, tulis. Piling sikat, piling artista ning kanahan, kawatan ka og uyab, Gerald Anderson ang galawan. Ingon ana gyud na basta piling itsuraan, piling artista mo imong kadaugan, murag si Angelica Panganiban. Kay traidor ka nga pagka-amigo ka na pala nga angles, patay na ning daan. Daghang di kadawat si mong pagkamatay ron migo murag kamatayo ni Teban. Yaw. Tarali. Ato na patingugo ng kahilom. Kay sa round 3 wa ko'y laing gipang balon. Kundi akong pulong. Kay sa gita wag harap. Ako medyo nakasabot. Diri nako napagawas tanan. Kalipay kasakit ug kung bation kog kapungot. Di na ako malimod sa pagsugod galibog ang utok kung kaya bang makasugakod makasapot bulabog bation jud kay kasipok tanan kasakit mo duot sa ulo makapangalot kay abi magyud nako dali ra ang tanan mao bitong padayon sa pagsuwat kay daghan pang maagian ingon man gud sila sa ako hoy Riljan mura na kag amaw o tinuod wa ko'y pake ari ko nalingaw basta di lang magdali basin nagmasangit kay bisag paspas pa ang biyahe naamang yun na ang traffic buhaton ta ng gusto para dili maang-ang abi na ko o gusto yawa daghan paday kuwang halos tambag sa akong ginikanan ako na baliwala ay lagi ko no sarap diri wala ko'y mapala basta mag-isgot ta og rap una-una sa kadaghanan kay gubot o isgot og rap una sa kadaghanan kay gubot sakto bagay yun ako o basig sila ra ang sayop kung na mga rapper magkagubot siyempre, naay mapirwisyo. Siyempre, naay mapirwisyo. Di man imurar tagarali. Usara atong prinsipyo. Mong padayon sa pagsuwat. Maski daghan pa ang babag. Sa tanan nga pangutana. Diri sarap na ako natubag. Gisagubang tanan nga sungog. Niuwat ang mga samad. Gipangatubang ragyod na ako. Patalikod nila nga libak na so gamak makapila. Baliwala ra ang pangos. Kaya ang ruska sa akong kaalam. Dili ni maharos. Lahos lang yun gihapon. Abante sa pagtikang. Puni kong para nimo. Daghan pa kay kuwang. Salig sa proseso. Ayaw o pagdali. Ayaw atata ng butang. Resultaan na kay bate. O simple ra ako ang rounds. Pero muduot kada meaning. Kay wala taga basta gibatil. Gigamitan patikag kasing-kasing. Time! Make some noise for Riljan and Sinits! The Polo Laglag para 4. Second battle of the night, Riljan versus Sinits. Magpakan balik. Judges decision 5-0 Sinits.
Shout out tayo sa mga asawa. Shout out sa... Ay, wala yung asawa din. One na shout out. Judges! Judges! Double sa akong boto kong gihatag. Gibutan ako per round. Ang boto 2-1 para round 1. Props kang Lil Jan. Ang saribat niya akong gihatag niya ang round 1. Round 2 klaro na. Snitch round 3. Ang rounds ni Lil Jan layo na kayo sa layo na kayo dili na direct kan Snitch. So ang gihatag ni sa round 3. 2-1 na. Zinich 5-0. Yo, Ares, Corpot 20. Ari ko ni Ari ko snitch kay ibasin ako sa per rounds na Istanbul si Eljan sa round 2 so snitch. Round 1 kang round 2 snitch. Akong iboto si Snitch. Dili siya parang style no. So dito one pero round 1 yata na ko tayo para sila hindutog ka ng so good. Round 2 dito na naman nawa si Religion niya mas na effective si Kwan si Snitch. Round 3 nindot kayo daw punto ni Religion pero mas pangbate lang approach ni Snitch. Snitch. Ra.